Ruth 4. Si Boaz miadto sa ganghaan sa lungsod ug milingkod didto. Niadtong tungora milabay ang labing suod nga paryente ni Elimelech nga gihisgutan ni Boaz. Giingnan siya ni Boaz, dali nga ray og lingkod. Busa, miduol siya og milingkod. Unya gitigom ni Boaz ang napulo ka pangulo sa lungsod ug giingnan, lingkod kamo diri, og milingkod sila. Unya giingnan niya ang labing suod nga paryente. Karon nga nahibalik na si Naomi gikan sa Moab, buot niya nga ibaligya ang uma ni Elimelech nga atong paryente, og nakahukom ako sa pagsugilon kanimo mahitungod niini. Busa, kung gusto ka niini, palita kini sa atubangan niining mga tao nga naglingkod dinhi o sa mga pangulo sa katawhan. Apan kun wala kay gusto, pahibalual ako, kay mas labaw ka man, nga may katungod sa pagpalit niini kay kanako. Ang tao miingon, ako ang palit niini. Unya, miingon si Boaz, kun paliton nimo ang uma ni Naomi, si Ruth ang biyuda nga taga Moab, mahimo usab nimong asawa, aron nga ang uma magpabilin sa ngalan sa tawo nga namatay. Mitubag ang tawo, kun mao kana dili akong palit sa maong uma, kay tingali unyag dili ako makapanunod sa panulundon. Ikaw na lamang hinuoy, palit sa maong yuta. Niadtong panahon na mao kini ang kasagaran nga himuon nila didto sa Israel sa higayon nga ibaligya o ibaylo ang usa ka kabtangan. Hubuon sa nagbaligya ang iyang sandalyas ug ihatag ngadto sa pumapalit. Sa ingon, mapakita sa mga Israelita nga napalit na gayud ang usa ka butang. Busa sa pag-ingon sa tao ngadto kang Boaz, ikaw lamay palit. Gihubo niya ang iyang sandalyas o gihatag kang Boaz. Unya miingon si Boaz sa mga pangulo o sa tanang nagkatigom, karong adlaw nga saksi kamong tanan, nga gipalit ko gikan kang Naomi ang tanan nga ila ni Elimelech, ni Kilyon o ni Malon. Labot pa, si Ruth nga taga Moab, ang biyuda ni Malon, mahimo na nga akong asawa aron nga ang kabtangan magpabilin sa ngalan sa iyang bana nga namatay, ug ang iyang ngalan magpabilin taliwala sa iyang katawhan ug sa lungsod nga iyang natawhan. Mga saksi kamo niini karong adlaw. Ang mga tao ug ang mga pangulo miingon, oo, mga saksi kami. Himuon sa Ginoo nga kining babae nga imong mga maasawa, may sama kang Raquel ug kang Leah nga nanganak og daghan. Madato kaunta diha sa Ephrata ug mahimong inila diha sa Bethlehem. Hinaot unta nga ang mga anak nga ihatag sa Ginoo kanimo, pinaagi niining batan-ong babay, maghimo sa imong panimalay sama sa panimalay ni Perez, ang anak ni Juda o Tamar. Busa gidala ni Boaz si Ruth sa iyang balay ingon nga iyang asawa, o sa ilang panagtipon, gipanalanginan sila sa Ginoo. Nagmabdo si Ruth ug nanganak og batang lalaki. Miingon kang Naomi ang mga babaye, dalaygon ang Ginoo, gihatagan kaniya karon og apo aron magatiman kanimo. Hinaot unta nga ang batang mahimong inila dinhi sa Israel. Magdala unta siya kanimog bag-ong kinabuhi ug maghatag kanimog kasiguruhan inig katigulang nimo. Ang imong umagad nga nanganak kaniya, nagmahal kanimo o gihimo niya ang labaw pa sa mahimo sa 7 ka anak nga lalaki. Gikuha ni Naomi ang bata, gigakos o giatiman niya. Ang bata ginganlag Obed
sa ilang mga babaeng silingan. Mingon sila, natawo alang kang Naomi ang usa ka batang lalaki. Si Obed mao ang amahan ni Jesse, ang amahan ni David. Mao kini ang mga kaliwat ni Perez. Si Perez amahan ni Hezron, si Hezron amahan ni Ram, si Ram amahan ni Aminadab, si Aminadab amahan ni Nason, si Nason amahan ni Salmon, si Salmon amahan ni Boaz, si Boaz amahan ni Obed, si Obed amahan ni Jesse, o si Jesse amahan ni David.